The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Submit yourselves therefore to God, resist the devil, and he will flee from you. Humble yourselves in the sight of the Lord, and he shall lift you up. Blessed is the man that endureth temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life, which the Lord hath promised to them that love him. Let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. For I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Casting all your care upon him, for he careth for you. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa tong kaugalingon. Kung gikinahanglan man nimo, fellow believer, nga napakay gitinir nga mga sala, then we have to use the rebound technique, the recover technique of 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kapanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, ang imong buhaton dili ang pagkumpisal, kundili ang imong paggamit diya sa imong free will to make a decision to accept, to believe on the Lord Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Agi ka nagsunod sa Acts 16:31 nga nagaingon sa English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Diha gihapon sa Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Therefore, sa hilom, mag-andam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit nun, nagapasalamat kami kanimo, unas tanan sa imong perpetuate our life. Imo pang gi-extend ang among kinabuhi ang tuning higayuna. Kini ilhanan nga ikaw napay plano sa among kinabuhi. Salamat nga imo pa kaming gipabuhi, nagaginhawa pa kami, askil pa among lawas o lanti pa among pangisip. Kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong grasya. Dili kami takos nini. Apan ikaw nagpadayon gayud sa paglihok sa imong grasya nga ri kanamo. Salamat o Dios. Niining adlaw, andama kami tangtanga mga babag niya sa mga nahuna aron kami makatutok lamang gayud, magapunting sa among pagtagad sa imong igatudlo kanamo ning adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, mayong adlaw sa tanan natong mga suki, mga higala, mga igsuon diha ni Kristo. Yan usab kita sa atong pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios, niya pa kita nagdupot ni ning atong
topic nga giuluhan og the Doctrine of Sin, ang pagtulunan o doktrina sa sala. Okay. As a review, mangutanan na sa kunimo agi og paglabas sa atong panumduman nga di na gyud ni kini kalimtan. Unsa man ang sala? Okay? Unsa man ang sala? Kaya daghan pa man yung wa kyud makasabot ug unsa man gyud ang sala. Well, ang sala sa ato nang gihubad sa nangaging mga pagtuon nato, sin is anything, paminaw, sin is anything contrary to the character of God or acting independently of God and God's provisions. Kaya diya sa Roma 3:23, klaro man kayo. Nagaingon ang pulong sa Diyos, all have sinned and come short of the glory of God. Ang principle nini, disobedience. Ang atong pagsupil. Kaya ang sala is coming short of the glory of God. When we disobey God, that is sin. Sala. Kung atong kanang supakon ang mando sa Diyos. And God knew simultaneously every sin that would ever be committed by every member of the human race. Naibawan na ni sa Diyos. Simultaneous yun. Dungan. Tanang tao sa tibuok kalibutan. Ang sala nga ginabuhat tanang tao nagabuhat nining mga sala sa tibuok kalibutan. Naibawan kini sa Diyos. O nganong gikinahanglan kining maibawan sa Diyos? Review man Ano man, why is this important? It is important because this is what our Lord Jesus Christ died. That is how, because He died there at the cross. Tungod niya atong mga sala. So, this principle is what happened at the cross. O, what is the solution to sin? It is the cross. Ang cross. Nagikamatyan ni Ginoong Jesucristo. Now, dito sa daang pakigsaad, ang mga magtutuo made a sacrifice to solve sin. Apan karon, sa atong panahon, sacrifice is not necessary. It is faith alone in Christ alone. Now, kaya ang prinsipyo, nagabarog man yun diha nga, what the righteousness of God demands, the justice of God executes. Now, you may say, I just be good to be approved by God. Binutan lang ko. Now, diin man nimo ibase ang imong pagkamayo. Is your good really good enough? Anong pangutana? It cannot be. Only God's good is the right basis, not only man's. Dili. We have to base it on God's integrity. Inumdum kaon sa mga integrity sa Diyos. It's composed of 3 of His attributes. Perfect righteousness, perfect justice, o perfect love. This is what the integrity of God means. Now, atong balikon katong prinsipyo nga, what the righteousness of God demands, the justice of God executes. Now, well, diha sa episode 2:8-9 nga kanunay usab nato kining ginakutlo nga we are saved by grace through faith. This is not of ourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Now, this Colossus 1:10, ang desisyon ni Ginoong Jesucristo to save us. Ang una nini, ang iyang gibuhat nga substitutionary unlimited atonement. He went to the cross. Miadto siya sa cross o nagapuli sa atong dapit. Kita unta ang ilansang dito sa cross. Apan si Ginoong Jesucristo mo ay mipuli sa atong dapit. Siya ay mibayad sa atong utang. Ikaduha, propitiation. To satisfy the justice and the righteousness of God. Pagtakbaw
So natagbaw sa gibuhat ni Ginoong Kristo, natagbaw ang Dios nga Amahan. O gipasig-uli ni Ginoong Kristo kita ngadto sa Dios nga Amahan. That is reconciliation, pagpasig-uli between man and God. O ngay kaupat, redemption, ang pagluwas. Aron sa pagluwas sa tao gikan sa pagkaulipon sa sala. You see? So, mao ning ako ra kang tagaag bersikulo mahitungod pagyud ni sala. Diyan sa Roma 6:12. Palihog pag-abli diyan sa mong Biblia. Romans chapter 6 verse 12. It says there, "Let not sin therefore reign in your mortal body, that ye shall obey it in the lusts thereof." Verse 13, "Neither yield ye your members as instruments of unrighteousness unto sin, but yield yourselves unto God, as those that are alive from the dead, and your members as instruments of righteousness unto God." Verse 14, "For sin shall not have dominion over you, for ye are not under the law, but under grace." O usa sa mga naila kaayo nga bersikulo, Romans 6:23, "For the wages of sin is unsa? Death, kamatayon, may suhol sa sala. But the gift of God is eternal life through Jesus Christ, our Lord." And so mo kining mga pipila ka mga bersikulo. O naapagyo ako idugang diha. Verses on sin. Kay, ako kang tagaag sa ka dakong prinsipyo may tungod sa sala. Sin is never worth the trouble. Basta? Sin is never worth the trouble. Dili gyud kanang way bili kini sa pag-unsa. Kung imo kining o mabiktima ka ni mong mga sala, it's never worth the trouble. Unya na mga bersikulo pag yun that can support may tungod ni mong doktrina. Salmo 38:18, Psalm 38:18, Proverbs 28:13, James 4:7, Psalm 119:11, Galatians 5:16, Hebrews 2:18. Okay? Malay pipila na akong ihatag kanimo nga mga bersikulo. Okay. So, timanan na nato kadtong mong prinsipyo. What the righteousness of God demands, the justice of God executes. Now, sa ato ng pagpadayon, sa pagtuon, nining bahin sa sala, gikinahanglan nato nga atong palig-unon kining atong kaugalingong kabubuton, our free will. O, di ba, atong hisgutan nga every believer needs a security guard, o kining maong gwardiya can only be acquired inside the operational divine dynasty, pinaagi sa pagpuno sa Espiritu Santo kanato. Gikinahanglan og security guard ang atong kalag. Ug ang atong security guard mao kini atong kaugalingong kabubuton. Og di ba atong hisgutan ang duha ka klaseng kaugalingong kabuton, na ay maluyahon, the weak, og na ay ligon, strong. See? So how can you strengthen your volition, your free will? It is only by studying God's Word. Kini atong gihimo pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga pagi on a daily basis. Dili kay sinimana, dili kay binuwan, dili kay tinuig, every day. O sa imo nang pagpadayon nini, everyday Bible study, taking in Bible doctrine, and then it circulates later on. It circulates in the
stream of your consciousness. Magatuyok-tuyok na kana diha sa imong panimot. Mo na kana ang imong kinabuhi. That's your lifestyle. Ngayon mo nang gamiton. So, sa imong pagtubo, then, ato naman kiningi tuki usab nga happiness is attained once you possess that love, joy, o peace. Di ba ito naman yung hisgutan? Nga, dili kinahanglan nga kutob kas pagkahibalo. Kaya ikaw, you are declared as a gnosis believer. O as a gnosis believer, you are an ignorant person. I'm so sorry to tell you nga murag tingali ikaw na igo nini apan sa taman. Pulong sa Dios man kini. The word of God is really alive and powerful. Mao na nga sa panahon nga kita maigo, sakit gyud. So a gnosis believer is an ignorant person. Why? Because he has not made gnosis doctrine into metabolized epignosis Bible doctrine. Kung nahibaw na po kang proseso nini, ang paagi nini nga metabolize ang pulong sa Dios. O nga itong nahibawan nga usab nga a gnosis believer is an inconsistent person. Na nagpasabot nga malipayon lang siya basihan ng mga sirkumstansya, mga tao, o mga butang, o mga lugar, mo na basihanan sa gnosis believer. Inconsistent person siya. Apan ang usa ka epignosis believer, just the opposite. He is a consistent person. He is happy whether in prosperity or in adversity. Nasa contentment. His happiness remains alive. Tungod niya ng kontento niya. Pagkakontento. So, sa panahon nga na ay mga suliran nga muhapak siyang kinabuhi, then hulbot na yun siya sa pulong sa Diyos sa iyang kardiya, right lobe of his mentality of the soul, kuhaon na yun niyang sa puniton na yun yung 1 Peter 5:7, casting all your cares on Him because He cares for you. Nga kinigi kutlo man kinigikan sa daang pagigsaa diya sa Salmo 55:22. Cast thy burden upon the Lord, and He shall sustain thee. He will never allow, so on and so forth. Mao kanang bersikulo. Now, human efforts, by the way, human efforts, tawhanong mga paningkamot, cannot assure 100% certainty. Only 100% confidence in God through His Word assures certainty without any doubt. Underline that, without any doubt. Wa na kay pagduha-duha. Okay? Only 100% confidence in God through His Word. Mao na makasiguro, assure certainty nga wa gyud kay pagduha-duha. Hinumdumi na gihapon kini sa atong panghuna-huna. It is in our mental attitude. Every believer has God's 10 problem-solving devices. Nahinumdum pa ba ka sa 10 problem-solving devices? Unsa man tong 10 problem-solving devices as a review? Okay? Ang nag-una ni rebound. Right? Ang imong paghingalan sa imong mga sala. Rebound. Aron makasuod dayon ka sa operational divine dynasty. Kaya kung naa ka, imo pang gihawid-hawiran ka ng mga pipila ka mga sala diyan nimo, wa nimo hinganli, wa nimo ikumpisal nga to sa Dios, wa nimo gamiti sa 1 John 1:9, then unsa man nimo pagsuod dito sa operational divine dynasty? Adto ra kas gawas. You see? So that is number 1 problem-solving device. Rebound. Mo nang R. Unsa sunod? Human ka mo rebound, you are filled by the Holy Spirit. Mapunan ka Espiritu Santo. Unsa man yung pagpuno Espiritu Santo? Puno. Kay sa diha nga makasala ta, mawa
ang pagkapuno. You see? Mao na nga gikinahanglan ang pag-rebound aron mapuna ng putag balik. See? So, rebound and then feeling of the Holy Spirit, sunod. Faith, rest, drill. Sa inom pa ba sa faith, rest, drill? Faith, rest. Tulo ka unsa. Dunay tulo ka kanang ingnon ta agenda gihapon sa faith, rest, drill. Okay? Unsa man tong tulo ka mga kanang agenda kung imong gamiton kini. Unas tanan, claim a promise. Okay? Di ba itong giingon mo Operation CTR? Okay? Ang una ni claim a promise to stabilize your soul. Aron unsa kanang malig-on, stabilize. Recall a promise from the Word of God. Inomdumi. Namo na ni karon. Unsa man nimo pag-recall unsa man nimo pag-recall ang sa kabutang nga wani mo mahibaw eh. Imposible. Dili mahimo. Mao na nga magtuon tas pulo sa Dios. Padayon tas pag take in Bible doctrine aron kita maka-recall, makahinumdum ta sa mga saad sa Dios. And then mao ni ang step number 1 sa faith rest drill. Claim a promise to stabilize your soul. Think of what the promise means. Una-una. Realize that from the divine viewpoint, your situation is not hopeless. Dili kay wala gyud paglaom. Ang Dios mao gihapon ang nagakontrol. And as always, He has you in His powerful loving hands. Kining maong kamatuoran, mao ni makapakalma nimo. See? It quiets your fears and enables you to use the Bible doctrine you know. You see? Mao na ang step number 1 sa faith rest drill. And then step number 2 sa mga sunod. Paminaw. Step number 2 mao ni ang paggamit na nimo sa maong saad in a doctrinal rational. Now, unsa man ning rational? A rationale is an underlying reason, justification, or explanation. Now, kay ang matag usa ka biblical promise saad sa Biblia is backed by a doctrine or series of doctrines. Gisuportahan ka na, gipalig-on ka na sa mga nagkalanlaing mga doktrina. Kaya ang paggamit nimo sa doctrinal rationale, kini giingon sa English is a logical process of moving toward a biblical conclusion. Now, ang saad nga imong gamiton diya sa step 1 sa faith rest drill, mao kini ang ingnon ta capsule summary of many related truths. Now, hinumdumi nga those interconnected doctrines, magsumpay-sumpay na ni sila. You see? O kini imong faith rest, o atong binisayo ning faith rest, pagtuo nga nagadala og pahulay. Faith rest. Faith man, pagtuo, pahulay. See? Mikan sa imong pagtuo, nakipahulay. Relax lang. Muna. Now, ang imong faith rest, mahimo kining mas epektibo sa diha nga you cling, mo gunit ka to a larger rock as it weaves into a thick rope. Okay? As it claims a whole complex of basic Bible doctrine. You see? Now, mahimo gyapon ang imong gamiton tong logistical grace rationale nga kana naga-emphasize, nagahatag og gibugaton
sa pagkamatinumanon sa Dios sa iyang pagsangkap sa atong mga panginahanglan. Nya gamiton sa nimo mahimo, gamiton nimo ang plano sa Dios nga rasyonal nga nagapakita kanimo sa imong dapit in the eternal purpose of God, o recounts the assets He has given you to fulfill your spiritual destiny on earth. Or mahimong gamiton nimo tong essence of God rational. Kadaghan kayo mga biblical rational, doctrinal rational. O kining essence of God rational, maga-focus kini, magapunting kini ngadto sa unsa, mga kinaiya sa Dios. God's very nature nga nagagarantiya sa iyang mga saan. Kadaghan kayo, daghan kayong doctrinal rationals. Ang matag saad is based on one or more of these rationales, and they lead to firm conclusions. Okay? On is step 2. Karon to step 3. Step 3, reach doctrinal conclusions. Okay? Kabutan na ang kanang doctrinal nga ingnon ta conclusions. Okay? Ang doctrinal rationals mao ni magaganoy nimo, maga-lead nimo ngadto sa doctrinal conclusions. Og usa ni ining mga nabantog ng mga conclusions imong mabasa ka diya sa Roma 8:31. Unsa gisulti diya Romans 8:31. What then shall we say to these things? If God is for us, who is against us? You see? So, sa diha nga ikaw gamit na niya ng faith rest drill, you come to the point where you actually believe this conclusion rather than merely repeat it by rote. Ano bang magsag-o lang? See? Lahi ang imong sag-o, memorize, kaysa imog yung ituhop diha sa imong kalag. Well, you may always accept it as true. Apan ang faith rest drill, magadala kanimo ni anang doctrinal conclusion nga buhi ka na aron ikaw makakita ug makaangkon gyud niya nang kalig-on, niya nang kalinaw, pagka nang relax o comfort in its truth. Sa diha nga imo nang gamiton kining tulo ka kanang lakang, the 3 steps sa faith rest drill, nan ang imong pangunahuna mokalma na, stabilize na, o you know the ground you stand on. Sayod ka na sa imong baruganan, o ikaw balik na sa imong pagtagad. You can then turn your attention back to the problem at hand. Now, imong makita, you can see how your little problem fits into the big picture of God's faithfulness. Ang pagkamatinumanon sa Dios. O karon nga nakita na magyud nimo, na klaro na nimo, na sinati na nimo ang pagkamatinumanon sa Dios, now you can genuinely rest, genuinely relax, og pagsalig og dugang ngadto kaniya for solutions sa imong pagpadayon sa pagsibog ngadto sa unahan in your life. Now, ang faith rest, pagtuo nga nagdalag pahulay, may take 30 seconds or much longer. Depende kini on numerous factors. Well, ultimately, faith rest becomes a continual way of life. Mahimo na ning mura og kanang naanad na kanini, it's a way of life na nimo. Kay ang faith rest drill, problem solving man problem solving device that makes Bible doctrine become a living reality in your experience. Buhi gyud nga katinuoran diya sa imong kasinatian. That's why God says, depend on me. Do not depend on man. Mabita nang curse ning
tao nga mo salig sa tao. Siya naman ay bersikulo niya na. So therefore, ang faith rest drill mo na ikatulo. Ning simbang naman tanini gud kay ato maninggi duputan usa ning 10 problem solving devices o sort of a review pag subli sa atong kanang hinumduman yun nato ni kanunay 10 problem solving devices. So ang una, rebound. Ikaduha, feeling of the Holy Spirit. Ikatulo, faith rest drill. Katong isgutan, di palang dugay. Ikaupat, unsa? Grace orientation. Ang imo ng pagkahiluna sa grasya. You are oriented. Nga kanang nasanay na ka. Oriented. Nasanay, is that the right pronunciations? Bisaya. Nasanay ka na. That's grace orientation. Niya ang sunod, mao ang doctrinal orientation. Ikaw nahiluna na, nasanay na po ka sa doktrina, sa pulong sa Diyos. O niya, ang sunod niya na, ang ikaunom niya na, mao ang unsa, personal love for God. Ang imong personal gugma nga to sa Diyos nga mahal. O niya mo sunod dayon ang impersonal love for all mankind. Impersonal man ang atong gugma nga to sa isikatao. Apan ang atong gugma nga to sa Dios, that is personal. Okay? Unya ang ika-wow, let's say, ika-wow na ba ni? Okay, ang ika-wow, mao na ni ang unsa. Kanang inner happiness. Okay? Inner happiness. Ang sulod nun nga kalipay na. Okay? Unya, ang ikasiyam, personal sense of destiny. Ang atong ingnon ta pagkasayod na gyud, pagkasiguro nato. Personal sense of destiny ang atong dadangatan nahibawon sa asa ta mo dangat. Gikan na nato, gikan dinhi nining kinabuhi. Okay? Mao na ikasiyam, personal sense of destiny, o ang ikanapo, the 10th problem-solving device, mauna na ang pagkaokupado na nato kang Ginoong Jesucristo. We are occupied with the person of the Lord Jesus Christ. Siya na gyud. Ang niya, ang numero uno gyud, nagauna gyud. Top priority, number one priority sa atong kinabuhi, si Ginoong Jesucristo. This is what we call occupation with the Lord Jesus Christ. Mao niyang napo ka problem-solving device nga gihatag sa Dios kanato mga magtotoo. This is only, these 10 problem-solving devices are intended for you and me, nga mga Kristiyanon, nga mga anak sa Dios, nga mga magtotoo. Okay? O dili kini magamit sa mga di magtotoo. Huwag epekto. Therefore, if you are an unbeliever listening to our Bible study karon, una-una maayo, pinsar-pinsara nga kung buot kang mopahimos nining 10 problem-solving devices nga giandam sa Dios kanato nga mga magtotoo, then kinahanglan nga ikaw magpaluwas una ug nahibaw na kaunsaon pagpaluwas. Ang kaluwasan diha lamang kang Ginoong Jesucristo. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Okay? So, every believer has God's 10 problem-solving devices available every moment of our life. Every moment. Now, kining 10 problem-solving devices should circulate in the stream of consciousness. Kinahanglan na unta karon. Niini bang atong pagtuo niini? It's presumed. Taon-taon naman tanining atong pagtuon sa pulong sa Dios niining Bible study through the YouTube. So, it's I presume nga na nag-circulate, nagatuyok-tuyok na diyan sa imong panimuot ang
pulong sa Dios ug appeal nining 10 problem-solving devices. Inumdumi katong prinsipyo, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Ang kapaspason sa imong pagkatuon, kinahanglan mo labaw pa kini sa kapaspason sa imong pagkalimot. Now, Proverbs 24:10 nagaingon, if you are slack, meaning negligent, lack of energy, if you are slack in the day of distress, thy strength is small. Gamayra ang imong kaligon. Now get this. Every time we face any tragedy, any disaster in life, o kita mapakyas, kana nagpasabot, we are not mature spiritually yet. Gusto? Yes. Kana nagpasabot yun. Timailhan ka na, ilhanan ka na. Ngawa pag ito makakabot. Yan ang atong common goal, which is unsa? Spiritual maturity. It is our utilization of God's assets. Set your minds on things above. Unsay bersikulo niya na, Kolosas 3:2. Set your minds on things above. A believer's contentment is all in the right lobe of the mentality of his soul. Na diya sa tuong dapit sa iyang pangunahuna, sa iyang kalag, the mentality of his soul. Mao na ang Philippians 4:7 nagaingon, and the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Now, ang pangunahon na magtotoo that builds his relationship with God, it is the believer's mind that builds his relationship with God. Panghuna-una, mangudlagi ning atong Christian way of life. Ayaw gyud na kalimti that the Christian way of life is a mental attitude life. Matang kini sa o kinabuhi kini sa nga naa sunahuna. Panghuna-una kining maong matang sa kinabuhi sa kakristuhanon. If you don't have peace under pressure, there is something wrong in your mental attitude. I'm sorry to tell you that. So, mo ni nga nagsige tagtuon ning mga pulong sa Dios aron maangkon mapanag-iya nato, maangkon nato ang peace under pressure. Bisag unsang mga pressure nga abot sa atong kinabuhi, okay lang kayo. We are able because it is God's strength that enables us. You see? No na, kung wa patay peace under pressure, then something wrong. Kuwang pa. There's something wrong sa atong mental attitude. Where can we get or learn our strength? Diin man. Ikan sa atong pagkamaluyahon. Right? Consistent post-salvation epistemological rehabilitation is what we need to have to discern our weakness. No believer can hide his mental attitude. Wala ba? Dili. Mugawas yun na. Madayag yun na. So, no believer can hide his mental attitude. Resulta, mugawas yun. Ug ang Diyos sees it very clearly, like an open book. Murag bukas nga basahon. Nakita gina sa Diyos, dayag kayo, very clear. Although God allows us to think what we want to think, kita gihapon na manubag. We are the only one responsible, answerable, and accountable for what we think. Ang huna-huna ni Kristo, 1 Corinthians 2:16, is what God wants us to have. Mao na ibuot sa Dios nga mapanag-iya nato in order to acquire peace, confidence, stability, and tranquility. Mao ni.
Noon sa man ito pag-angkon nining mind of Christ kung wata magtuon. Be, mungutana ko nimo. Kadaghan mang gyud sa ato mga igsoong mga magtotoo, mga our fellow believers. Taghan, bagang duot. Nga wa gyud. Why kakugi, why gana, why panahon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Sa man nila pag kabot o pag-angkon niining peace, confidence, stability, and tranquility katong gisgutan. O man sila makaangkon sa nauna ni Kristo. Di man nga kining atong gitun-an, mao ni huna-huna ni Ginoong Hesukristo. Mao kini ang kadang pangunaw na sa Diyos. Okay? Now, 2 Timothy 1:7. For God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. Na. Kining power, love, and sound mind, di nimo ni maangkon from any source. Gawas lamang diha sa sud sa operational divine dynasphere. Unsa may description ganing operational divine dynasphere? What are the other names? Of course, protocol, plan of God. Unsa pa? God's power system. Unsa pa? Trying to recall. Unsa pa? Operational divine dynasphere. Mauni ang perfect environment. Nainumdum ka sa atong isgutan na ni. That is the only perfect environment for believers to stay. Kung buot kang manag-iya nining maong hingpit nga kanang dapit perfect environment. Di ba ako kanang giingnan? Review gyapon kini. Nga niadtong higayon nga nagbitay si Ginoong Jesucristo gilansang dito sa cross. Sa katapusan niyang gipamulong samtang bitay siya dito. Sa commit na gyud niya sa iyang espiritu ngadto sa iyang Dios nga Amahan. Father, into thy hands I commend my spirit, ningon siya. Diha pagkabugto gyud iyang tawhanong ginhawa. Pagkabugto gyud iyang gibilin kining maong operational divine dynasphere nganhi kanato sa tanan nga mga magtotoo. Iyang gibilin. Og paminaw, kadto ra bang divine dynasphere nga gigamit ni Ginoong Jesucristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan, dili ito operational. Ang iya unsa? Prototype. Prototype ang iya Prototype, divine dynasphere. O, naproibahan yun ni Ginoong Jesucristo nga unsa? Mautoy himo niya nga overcomer nga mananaog, batok sa sala, batok sa demonyo, batok ni Satanas o batok sa kamatayon. You see? Mao katong that enabled our Lord Jesus Christ success. You see, victory over sin, over death. Mao to. Mao na nakapahimo niyang mananaog. Mao nang si Ginoong Jesucristo iyang gibilin dungan niya itong Panginoon niya iyang itugyan ng iyang espiritu ngadto siyang Dios nga Amahan. Iyang Amahan. Mao na gibilin niya nato. Karon mao na ni. Well, daghan kayong yun mahibaw ni ini doktrina gikan in town is pulong sa Dios iyang gibilin kining operational divine dynasphere. Operational na nga to. Iyahang Ginoong Jesucristo prototype. Karon nato ining church age is
operational divine sphere. That is the only perfect environment nga gibilin ni Ginoong Jesucristo. Di pa ka gusto niya na? Perfect environment. Imong masinati, gani atong gipangisgutan. Peace, confidence, tranquility, stability, unsa pa. Na, mao ni the place of victors, mga mananaog. Mao ra kini. Og again, this is a mental attitude. The Christian way of life is a mental attitude life. Mao ni nga atong pangunahuna maoy unsa tumong sa pulong sa Dios. Tumong sa unsa mga kasangkapan pagsangkap nga espirituhanon nganhi kanato. Mao ni ang tumong sa Dios. Ang atong pangunahuna. You see? 1 Corinthians 2:16 unsa? Ang pulong sa Dios may hunahuna ni Kristo. See? Mao na nga ang Dios wa maghatag kanato og espiritu sa kanang kahadlok o katalaw kundi gahom, gugma og unsa lantip nga pangunahuna, sound mind. Now, the subject here is stability of mind. You want stability of mind? Na, mao ni. It is the direct result of peace, tranquil mind. Stability, kanang kalig-on sa atong kanang huna-huna. Stability is judged by the status of the believer's reaction to circumstances. See? Nag-aagad kini ang basihan ba? Ang basihan nga naa kay stability mao ang unsaon nimo pag tubag, how you react sa mga kahimtangan sa kinabuhi. See? So, again, stability is judged by the status of the believer's reaction to circumstances. Tanawon ka sa Dios, be? Unsa may reaksyon ani niya? You see? If his mind is filled with metabolized Bible doctrine, puno sa pulong sa Diyos, he will be mentally stable. Basta? He is mentally stable. O nothing and nothing happens in this universe without the knowledge of the Lord Jesus Christ. Kay ang gibasihan nato ini is Christ controls history. If you are already inside the operational divine dynasty, unsa pa may mong kadlukan? And whom will you fear? You see? If God is with us, who can be against us? Now, true courage is a result of confidence in God. Timan ina. Ayaw na ni kalimti. Ang tinuod yung kaisog, kalig-on, resulta kini sa atong pagsalig ngadto sa Dios. Kay unsa magyo antithetical nini? Fear and power are antithetical, di ba? Magkaatbang yun sila. Fear and power. For God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. Ayaw na kalimti. 2 Timothy 1:7. O God gave us a sound mind. Okay? Stable. Ang buta sa bot. Mentally stable. Now, true courage means sound judgment. Kini nagagikan sa unsa metabolized Bible doctrine diha sa atong kalag, dili gikan sa atong pagbati. Di man niya? The Christian life has nothing to do with your emotion. Or emotion has nothing to do with your Christian life. Okay? Dili. Way labot ang atong pagbati. Of course, puta mo ingon nga dili na ito gamiton itong pagbati. Apan, manindot, malami ang paggamit nimo, unsa, positive ang resulta sa imong paggamit sa imong pagbati kon nuntan nimo pulong sa Dios. You see?
Mao na, that is the key. Mao na Yahweh. Okay? Mao na Yahweh. Basta na kay pulong sa Dios, then na kay kalig-on diya sa imong kalag. Now, example of true courage, be? Ano sa may himplo? Well, numdum ka sa kinabuhi ni David. Ano sa may nakapopular ni David, katong iyang pagpatay ni Goliath. Okay? David had that kind of courage. Okay? Ano sa iyang isulti? The battle is the Lord's. Now, David had that doctrinal courage. Well, of course, mental attitude is the function of human thought. Gusto? Emotion has nothing to do with the Christian way of life. Ayaw na nagyod kalimti. Mga nang balik-balik yun nato, ha? Emotions' right function is to, unsa? Simply appreciate. A believer controlled by emotion is a failure in life. Di man nila. Failure. Negative believers use emotion. Busa, they can never be winners in life. Di yun. Basta hindi. Paminaw, kung negatibo gani ka, doon sa manibot pasabot na to, negatibo ka. Manibot pasabot, nga wa kay gana, wa kay gugma, wa kay kainit, wa kay tiguha nga magkakaton sa pulo sa Dios. Mao na nga mangita dayon ka og ikabalibad nga wa koy panahon mangudana. Busy manguko. Ayaw sa lamang ko, ana. You see? Mao na ibot pasabot sa negative believers. Now, I'm referring to believers. Mga magtutuo. Luwas na. Apan way gana. Way gugma. Way panahon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Mao na nga, murar ko nagaingon siya nga, Diyos, sari sa Diyos, mangkoy panahon ana. So, ang Diyos, mutubag po nga, sari po, wa ko'y mahimo paghatag ni mo panalangin, kundi disiplina ra. Maura God. Mao na papiliyon. It's a matter of choice. Kanunay yun na itong balik-balik. It's a matter of choice. See? Narana ni mo yun. Mao na giingon sa mga katiguangan na itong tinuyuan sa imong buot. Yes. Whatever kahimtang ni mo status sa imong mentality, you are a product of your decision. Gusto? Wate mahimo niya na. Tingaling upan murag mo react na po ni makadungog ni may mamumba mamuna sila. Mangigo na po na sila. Wala ba ito mangigo? Nautang atong giingon balik-balik ni mo nga una pa mo na igo ang gatudlo labaw pang gauna ang pagkaigo siya ay nauna o kaigo kaya yung tanan ang kahait sa pulong sa Diyos mo igo sa tanan way exempted you see way exempted apan ti man inom babaka sa ato nga giihimplo na to nga ang pulong sa Diyos instruction manual sa Dios. Mupalit ka og mga appliances kinahanglan imong basahon ang unsa owner's manual aron ka mo enjoy na ng imong pinalit nga unsa na item nga appliance unsa man imong pag-enjoy wa ka kay ba unsa nimo paggamit. Mao po na pagtandi sa atong kinabuhing Kristohanon. Unsaon man nimo pag-enjoy sa imong Kristohanong pagkinabuhi kung wa man ka magtuon sa instruction manual sa Dios unsaon pagkinabuhing husto tulid talahoron unsa pa halangdon mo na meaningful purposeful life dili mo na nga mo ingon ng kadtong mga negatibo unsa man dangatas mga negatibong mga magtutumo kasabot niya ang kinabuhi kaguliyang ni nagkayamukat man na mo na resulta
That is the result. You are a product of your own decision. Gusto? Produkto rin ka sa imong desisyon. Wa man ka maggahin. Wa man ka manumbaling sa mando pahimangno tugon sa Dios. Tun-iya nga kong pulong. Kaya di ka magmahay. Gusto kang mahayahay sa imong kinabuhi. Linaw, malipayon, kanang naay meaning sa imong kinabuhi. Mao na. Tun-iya kong pulong. Kaya di man mabuwag nga akong pulong o ako. Mao na'y labing tinuod. We cannot separate the living word from the living word from the written word. You see? Manigingon sa akong amigo, useless the one without the other. Tinuod mo yun na. Sige, nagtuntuon dihapan. Wa man mo, well, naiuban po lagi nga. Sige, sila tuon, no? Sige, tuon. Kuto, bramas, kahibalo. Wa man nila tuuhi. Kaya ang process ko din pag tuunin mo, okay, uban sa imong pagkamapaubsanon, maura ba na yawi, sa imong pagkamapaubsanon, ikaw matudluan. In your humility, you become teachable. Kaya kung mag-arrogante ka, you are not teachable. Di ka matudluan. Mao na, okay? Ikaw papaubsanon, tudluan ka sa Dios. Okay? O ikaw positibo. Mao na opposite na negative. Positibo ka man. Okay. Tuto ka, punting sa imong pagtagad nga tus gitudlo, nga imong nadungog. Nya, musod na sa imong tuong bahin sa imong nauna, nga left lobe. Kaya nga itong una-una, gibahin magduha, left lobe o right lobe. Ang left lobe, tig-dungog, tig-sabot. Okay? Pero pa na ipikto sa imong Kristohanong kinabuhi. Hangtod nga imong tuuhan, imong dawaton, kanang imong nakatunan. Hindi na pa mo metabolize ang Espiritu Santo. Iyang i-metabolize, iya kanang well, the word metabolize, ato lang itandi sa Binisaya o galingon ba? Galingon na si Espiritu Santo. Buot pasabot nga iyang himuon ginang klaro, tinaw, tataw. Okay? Perspicacious gyud. Okay? Maklaro gyud, lucid gyud. Nga pagpasabot sa Espiritu Santo. Kana mahimo na lang unsa usable sa imong spiritual life. Kasabot ka? Nahimo na nang metabolize, nahimo na ng epinosis doctrine. Sa imong pagdungog lang sa left lobe, gnosis doctrine na to. Gnosis doctrine, why validity sa imong spiritual life? Until and unless lagi imong tuuhan, imong dawaton, imong hangpon. See? Nga bito na ito na lagi dugang, imong gakson. Ang kuno na ba? Diha, ang Espiritu Santo mulihok. He is going to function sa iyang papel nga mao'y mo metabolize sa doktrina nga imong nakatunan. Imong gituuhan na karon. Kasabot ka? Sabta gina, kay these are basic things, basic doctrines kang gikinahanglan may bawaan na to. Aron maklaro gyud nimo ang unsa gyud ning Christian way of life. Na mao na musud na sa imong pangunahuna. See? Unsa tumong sa pulong sa Dios, atong pangunahuna. Just as ang kaaway sa Dios si Satanas, ang iya pong tumong kini pong atong unahuna. Kasabot ka? Mao na nga, this is a fight din sa atong pangunahuna. No, ito kung ingon nimo nga, the Christian way of life is a mental attitude life. Kining gubat nga espirituhanon, mental attitude. See? Ang puwersa ni Satanas, batok sa puwersa sa Dios. Naatas taliwa, papilion ta sa Dios. Pili. Ari ba mo nako o ganto ni Satanas?
Nahibaw mo sa resulta ug adto mo Satanas. Nahibaw pud mo resulta ug ari mo diris akong puwersa. You see? Mao na giingon nato nga unsa. Man is a product of his own decision. You see? Gihatagan mo gutang hingpit kagawasan. Hingpit. Total freedom. Di yun mahilabot ang Diyos sa atong kabubuton. Di yun. Na niya usa ka prinsipyo ang dadon niya nimo. Kay daghan ra bang murag mo simang ni inibang prinsipyo nga. God controls everything. Prinsipyo na. Okay? Ang tanan. God controls everything. Sakto? Sakto. Apan ay apan. Naay usa nga dili gyud makakontrol ang Dios. Naay usa. Unsa man ang usaha? Di gyud makakontrol ang Dios nga ug iyang kontrolahon di na siya Dios. Okay? Kay prinsipyo man na. Kamatuoran man na. God, paminaw. God controls everything except your volition. Your free will. Dili yun makatandog ang Diyos. Dili makakontrol sa imong volition. See? Kay kung iyang kontrolahon, he is violating his perfect integrity. Nga dili yun ang Diyos. Kay supak man na sa iyang integrity, di man siya makatandog. Apan, nayapan gyapon. Sa diha na ikaw mohimog desisyon gikan niya ng free will nimo nga dili makatandog ang Dios kaya tagal kag kagawasan, complete freedom. Ala, gamitan na di gyud ko mo tandog mo yun ang Dios, di ko mo tandog na. I have no right. That's a violation ko na ako ng tandugon, kontrolahon. Apan. With that freedom goes responsibility. Kasabot ka? Niya ng kagawasan nga hingpit, di gyud mabuwag ka ng unsa imong responsibilidad. Mabuot pasabot, ikaw ra mismo mo nigiingon nato kanunay nga you are the only one. Every time you make a decision, you are the only one answerable, responsible, and accountable for that decision. Gusto? Ato ni padayon ugma. Og ayaw si Piata ang sumpay nini kay daghan patag paga hisgutan. Bisan og ang uban nini balik-balik na nato ni kinahanglan mangyapong balik-balikon lagi kay ang today na gyud makalimtan. Okay? Dinhi ta kutob og magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo ni ining higayon nga imong gahin alang kanamo sa pagtuon sa imong pulong. Nining Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Amo kinigiangkon nga grasya gikan kanimo. Dili kami takos nini o Dios. Salamat sa imong paglamdag kanamo, pagpatinaw kanamo sa imong kamaturan nga unta o Dios mutuhop kini sa among galamhan. Amo kining angkunon aron kini mamitabulay sa Espiritu Santo o mao na kini among magamit sa among adlaw-adlaw panginabuhi, and it becomes our lifestyle. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Bani kami sa pagbuwag-buwag ikaning dapita, ilikay kami sa mga kabilinggan, mga kadaot. Dada kami pagbalik, ugma. Dinhining dapita aron kami makapadayon sa sibog ng tusunahan, ingon nga imong mga anak in our spiritual momentum. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among manluluwas. Amen.